Trending karon. Trending karon. Kongresista Laila de Lima nag-viral sa iyang pagbitbit og suitcase. Ang istorya niya na atong kuhaon si katropang Kap Ludi. Nakaani og katawanan sa social media ang post ni Representative Laila de Lima nga usa ka video diin makita siya nga nagkupot og suitcase nga matod niya naglangkob sa mga dokumento bahin sa mga impeachment cases. Tan-awa ang video, mga katropa. Kini misunod human malambigit sa ngalan sa kontrobersiya bahin sa gingong flood control funds. Kay hinumdumang 18 ka mga individual nga mga kanhing Marines ang nag-angkon nga naghatod sila og mga suitcase nga puno sa kwarta ngadto sa daghang politiko. Ug unang giapil ang ngalan ni De Lima sa ilang pasangil. Apan gilimod kini ni De Lima ug ang maong pasangil mao'y iyang gihimong comical skit sa social media. Alang sa XFM Trending, kini si katropang Kap Lodi, XFM News. Kasikas Express. Balita